Salim. Ano ko ba kanina? Sino na nagkakapa ako ba? Sangat. Bilang kami lang. Wak pa. Pagagawas. Naunahan na. Asa di anak? Bumili yan. Wak pa lagi. Narang na diya. Pag-usong ba rin na. Kita ko. Ha? Halo, ada kayu. Ada kok kayu. Itu keren. Sedih nak ada janji. Nakain, dakpaim. Anak pa na. Hello, hello. Im, tawag ka Im, nana. Na? Boy, dapat. Kasi pagkalan ng laman. Kagat kaya simpuna pa? Napaisan. Naghan sila na aim, nanaim, kaim. Naubos adag na. Ha, wa. Nakabigin na magpang-isda. Pwede na itong kain. Ha? Ito. Halaim. Halaim. Hala, di ara. Masa ni nga isda? Ha? Hay. Sana. Hey, isda na, diwit-diwit. Diwit-diwit na. Turtle! I see it, bro. It's so cute. Masa ni? Wala lagi si Milo. Awang ko lang yung ito. Ito ko sasud. Ito ko sasud. Ha? Buhi na. Ha? Buhi. Uy, lingo ko. Hindi pa ka ng turtle, de. Hindi. Ng turtle, em. Hala. Doon na turtle, pawikan mo na. Hala, Ito mo na. tortoise. Ha? Sulkata. Hindi ko na siya maayon. Abot Ano na siya? siya 100 years. Kani? Oh, pwede na ni mo imong bilin precious. Ha? Kung matay ng kabuhi pa na. Mabuhi na dag 100 years. Moto si Dano, moto. Ang ko. Ang gulos ng ganda. Kani nga lang ka. Musingan, basta ha. Ano na, golden. Ano, ha? Tara, oh, hala. Ano naman doon? Ah, sudi ah. Ito, dilaw na. Ang Anak sila. ko, dako, may anak siya. Oh, hala. Hindi ko lang puro no. Bahin ako ng anak. Ano ka? Nakain mo.
Pick up. Mana sing manok? Lindot ko sa color no? Tanang color? Aning lang ang kulor. Masa ni? Let's go in there. Asa na mong inahan nawa? Bye-bye. Asa mo sa Jawa man? Masa ka? Ha? Asa? May bayad. May bayad. May bayad. Hindi ka. May bayad. Ay, hindi. Tapos ha. May bayad lagi. Sila daw? Optional naman siya. Pwede rin yung naka-stage. Kumali ka? Isa ka no? Na pre bayad. Siya, optional ra. Pre bayad. Ito siya makita. Optional rin siya. Nana po do? Yung inahan. Wala, daghan ng isda. Sa game. Hala. Sa diha em. Ha? Si Bao? Now, Si Bao? buwan siya sa mga turtle. Uwon? Oo. Uwon? Oo. Uwon? Hanggang diha boy na em? Hindi na. Isan na sila? Calcium? Tingnan po. Ha? Uy, chameleon. Iguana de, iguana. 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 Isan na? Lain lagi ning tayo dai. Game. Dali mo lang kuwi mana. Ha? Asa em eh? Mahirap lagi oh. No plus daw. Wala na. Oh. There you go. Mana raw? Ito na em. Python. Burmese python. Hindi. Ginaon na nino. Kasi pakaon, pargi. Ah, nagbuka na bang mata? Wala pa na po. Hindi naman naman. Asa na sabi ko sa kanila? Tingnan ko. Kaya doon. Wala pa na po. Wala ka uta. Tawa ka naman. Baksan mo na. Na? Wala, baksan mo na. Unsa na em? No? Atanan, animal. Ay, ini lo. Ito na em. Laga. Hanggang sa kubasa em. Kubasa. Langi pang kaon. Basa no? Grabe. Ini ka. Marani ka.
Hindi. Ano saan game? Mga bitin. Ha? Bitin. Ano? Ano yung mga bitin? Uy, ala. Oh God. Ala pod. Ala. Puti lagi na. Yeah. Blue-eyed ball python. Kana. Far ball python. Kani. Nani? Ala, natupa na. Ha? Snowcorn. Snowcorn snake? Sige lang yung pagkaon niya. Kini sa taas. Normal corn. Kani sa mali. Buwa o. Asang suda ni? Ha? Ano nagtago? Hindi mo may. Asa yung mama? Asa ni? Bitin. Nagtago na? Lain-lain nga kuan. Alas. Hello. Palain. Sa game, wala na pa. Ano sana? How? How ni? Ay, gila ko lakaw. Ano palain? Ano kamang na? Patuat sini kau. Saim? Hedgehog. Ito pagkaon nila anak. Ano magilat ko? Inood to? Inood him. Ha? Inood him na. Sir, Caliber feeding, only 100 lang. Lawrence feeding po, 100 per top. Right ma'am, feed the bird ma'am. Mag-uula pong bird sa top and shelter. Pwede ra, 100 ra o sa musod. Ang kaming tulo, pero usa ra ang feed. Pwede kitang tulo mo katsod, pero usa ra ang feed. 100. Ay naman po, per yan. Nasa ka gawa na? Ano yung sir? May nanood. Ako yung sir. Nala si Kuan naglingkod doon. Baguniti ko na. Sa una ko rin dagan-dagan, uli at tukubol ng pamamusak. Sana uli na kamao.
Nadia, itong picture mo nita. Nadia, ang picture. Nadia, ang picture. Nakatiba yan. Mama, buti picture dito. Langsung tuloy mo. Ano na, buti picture sa kuwan? Isa ko na. Ako skip ko yung baba. Yung picture ko dali eh. Hala, ginuto ko. Nakanang isda. Klase-klaseng isda, klase-klaseng langgam, klase-klaseng has. Ang sana naman yun. Oh. Lahog sa langog. Ini laim. Okay. Ano sound? I'll take a picture of you and you'll take a picture. Isda tapi Ano po? Sana nga labi sa isugba. Ay, suba! Diba? Diba sa ato sa dagat ka ng sugba na. Tugtog na. Murag il. Tago sila sa bato. Huwag ang nanganga.
Oh, nice. Ano? Sudan ko naman na. Mulmul. Nah, kaminan ha. Bangus. Ano? Hello. Malita. Mga. Malitang Marcos. Ay, mata. Cute na. Kapako na. Iniwagpok na. Nawa na. Nawaw. We want another race. Oh, another race now, trainer? Are you sure about that? You want the tools to lose again? Oh, a challenge. Well, I guarantee you this time Azul and I will win. Well, trainer, what race do you have in mind? So I suggest a ring race. So the mechanics of this game is the first bird who can drop all 3 rings into the pole the fastest is the winner. Now once again, our birds and trainers will be roaming around the audience. And if they come near you, please do not try to touch their feathers as they could get frightened and could bite. Again, please do not try to touch our birds. Thank you. Now once again, our birds and trainers will be roaming around the audience. And if they come near you, please do not try to touch their feathers as they could get frightened and could bite. Again, please do not try to touch our birds. Thank you. Meet Onyx, the fastest bird seal in the sea and the most playful. Okay, now let's start. Do you have any idea why the art dolphin are better than marine mammals? Earplugs have sleek bodies and move on land by belly crawling, drying themselves using their trunk flippers. Whereas swimmers, seals, and sea lions, they can swim very well in the water because of those 2 large front flippers, just like how penguins swim. So Ha? Buhatan ko sa kanya ng tamang manihapon. Nakalang isda oh. Asa na yung Florisa? Wah, mag-ibon. Ha? Aman. Ha? Buhatan ko sa kanya ng tamang manihapon. Nakalang isda oh. Asa na yung Florisa? Wah, mag-ibon. Ha? Aman. Malay, kung sa Bisaya pabugja, magana man na. Yeah. Swimming ka ba nila? Wala po.
Duka ani nila. Napilit nila to. Patay kita ba? Nana po do? Inahan. Wala, daghan ng isda. Sa game. Wala. Sa game. Ha? Si Bao? Nagnaong. Si Bao? Buan siya unsa nang turtle. Uwon? Oo. Uwon? Oo. Uwon? Hindi aboy na im? Ay na. Isan na sila? Calcium? Dagko. Ha? Chameleon. Iguana de, iguana. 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 Isan na? Lain lagi ng tayo ba? Mana raw? Ito na em. Ginaon ani mo. Ito pakaon? Pardi. Ano po ka bang mataw pa na ko. Hindi naman. Asa na ba? Pakaon nila. Ay, kay Gulo. Ora ba na ko? Baka unta. Tawa ka naman. Baksan mo na. Na? Thank